Maayong hapon, anilang Butuan o News Update sa Butuan City Public Information Office. Giobserba karong bulana ang National Deworming o Schistosomiasis Awareness and Mass Drug Administration Month. As sa hugtanong nanawagan ang City Health Department, pinaagi sa mga main health centers. Giawhag ang tanan nga mga residente sa matag barangay nga adunay nahibaw ang nag-edad o sa katuig hangtod 19 anyos nga moduol sa inyong mga health center sa barangay para sa libre nga purga. Sa mga residente usab nga nagpuyo sa mga barangay nga endemic sa schistosomiasis ug nag-edad 5 anyos hangtod sa 65 anyos, mamahimong moduol sa health center aron mahatagan sa tambal ug malikay sa sakit. Isip pagsaulog sa kalihukan, aktibo sab nga nagpahigayon og mga information dissemination ang mga personahe sa CHD sa matag barangay sa syudad. Samtang nagpadayon sab ang pagbisita ug pagpanghatag og mga tambal sa mga residente. Mandato ni Butuan City Mayor Ronnie Vicente Lagnada nga mas ipaduol ang mga serbisyo ngadto na sa mga residente ug kanunay ang monitoring ang ginabuhat para sa datos sa mga kaso nga sama niini. Sa laing balita, gisalmutan sa 11 ka mga contestants ang Higante-Higante Competition 2024 adlong Biyernes sa Barangay Libertad ng syudad. Gideklarang first place ang contestant number 5, KHA Peteren sa Santo Niño Image Higante-Higante nga nakadawat og cash prize nga 80,000 pesos. Second place ang contestant number 9, Bahandi nga nakadawat og 60,000 pesos. O third place ang contestant number 4, Singles for Christ nga nakadawat og cash prize nga 50,000 pesos. Samtang nakadawat sab og tag 10,000 pesos ang 8 ka contestants isip consolation prize. Gibutyag sa pamunuan sa Santo Niño Diocesan Shrine nga ang mga kalihukan nga nasaksihan sa tanan usa sa pagpadayag sa pagtuo isip mga Katoliko ug nang hinaot nga makadugang ug makapalawom kini sa pagtuo sa Ginoo pinaagi sa pagtahod ug pagtinabangay sa matag usa. Mipaabot sab sa dakong pasalamat ang mga kadagkuan sa Santo Niño Diocesan Shrine sa lokal nga panggamahanan sa Butuan pinaagi ni Mayor Ronnie Vicente Lagnada sa hugot nga suporta niini sa kalihukan gikan sa mini kahimunan hangtod na sa Higante-Higante Competition 2024 nga kabahin sa pagsaulog sa kapistahan sa Senyor Santo Niño sa Barangay Libertad ng syudad. Og makatong mga updates ng adlaw alang sa mga updates, follow like ang official Facebook page, TikTok, Instagram o Twitter account o subscribe sa YouTube channel sa Butuan City Public Information Office. Ako si Charmaine Awitan. Daghang salamat.